Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Mga 2014 siguro to, diha mismo sa among balay sa Davao, nadungog lang nako nga may pagpangubkob aron pagpangita og bulawan. Wala gyud to gisulti sa akong mga ginikanan sa una kay ngadtong panahon na tuwa pa man ko sa Zamboanga nagmisyon. Pero nagkuratan ko kay pag-uli nako akong nadiskubrihan nga sa among kusina ilalom sa lamisa kananan may nabulit nga lungag. Ug sa dihang akong gipangutana ang akong mga ginikanan, ilang gisulti nga usa sa among paryente ni Tuo nga daw naaday treasure sa among yuta. Busa ila kining gikalot. Ug ang resulta nada. Usa ra jud ka kalo sa hapon. Ug pagkahuman ilang gihunong ang pagpangita. Kini nga kasinatian usa lang ka ehemplo sa daghang tawo nga nagtinguha makakita og dakong bahandi. Bisan og usahay peligro, kapoy, og sa posibilidad nga walay makuha, daghan gyud ang musugal niini. Apan unsaon man nato kung ang atong ginahandom nga bahandi dili lang di ay kwarta, dili bulawan kundi ang gingharian sa langit. Kini ang giingon ni Hesus sa ebanghelyo karon. Sa duha ka sambingay, ang bahandi nga gitago sa uma ug ang mutya nga bililhon. Mga illustrations ni Hesus kung unsa kabililhon ang gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gitago nga sa pagkakita sa tao iya kining gilubong balik og namaligya sa tanan aron mapalit katong yutaa. Sa laing bahin sama sa usa ka negosyante nga nakakita sa pinakabililhon nga mutya. Iya usab nga gibaligya ang tanan aron iya kining makuha. Unsa man ang gipasabot aning namaligya sa tanan nga butang. Unang punto, ang gingharian sa Dios mas bililhon pa sa tanan natong panag-iya. Sa panahon ni Hesus, walay bangko ug ang mga tao maglubong og bahandi sa yuta aron pagtipig sa ilang mga gipanag-iya. Kung mamatay ang tag-iya ug walay makahibalo niadto, mahimong ang bahandi magpabilin nga gitago. Busa kung may makakaplag niini dako kaayo ni nga grasya. Sa pagtuo maupod ni, ang gingharian sa Dios, ang kinabuhi nga hapsay, ang kinabuhing anaay kalinaw, dili mapalit, pero mahimong makabot kung andam ta muhatag sa tanan alang niini. Sa atong panahon karon daghan ang nangita og kalipay sa material nga mga butang. Apan ang Ginoo maghatag og kahulugan bisan sa kasakit og daghang mga kakulang. Ang gingharian sa Dios mas bililhon pa sa tanan natong panag-iya. Ikaduhang punto, ang gingharian sa Ginoo nagkinahanglan og pagsakripisyo. Kining negosante wala lang nakakaplag og mutya, nangita gyud siya ini. Siya aktibo nga nangita ug sa pagkakita niya sa pinakabililhon nga mutya iyang gibaligya ang tanan aron iya kining mapalit. Sa panahon ni Jesus, wala pa ang mga pearl farms sama sa atong mga moderno nga pearl farms karon. Pero ang mga mutya o perlas, ginakuha na siya ilalom sa dagat sa mga rehiyon sama sa Persian Gulf ug sa Indian Ocean. Delikado ang pagpangita niini ug kasagaran nga mga dagkong negosyante lang ang makaangkon niini. Tungod sa kalisod sa pagpangita og mutya, gigamit kini ni Jesus isip simbolo sa butang nga bililhon ug lisod makaplagan. Sa atong pagtuo kinahanglan usab kita mubati sa kahayag sa Ginoo, mubati sa gahom sa iyang presensya. Apan daghan kanato ang maluya sa pagpangita ini kay wala pa kita kabalo unsay bililhon. Ug usahay nagtuo ta nga ang mga temporaryo nga mga butang mao na ang labing bililhon, pero ang tinuod nga mutya mao si Kristo. For where your treasure is, there your heart will be also. Matthew 6:21. Kay diin anaa ang imong bahandi, didto usab anaa ang imong kasing-kasing. Ang gingharian sa Ginoo nagkinahanglan og sakripisyo. Mga igsoon, mga anak sa Dios. Ang gingharian sa Dios dili lang bahandi nga gitago. Kini kalipay nga mabati sa atong kinabuhi. Ang tawo nga nakakaplag og bahandi sa uma ug mutya nga bililhon, nalipay ug mihimo og usa ka dakong desisyon, ang pagbaligya sa iyang tanan para sa Ginoo.
Sa atong pagsunod kang Kristo adunay mga butang nga angay nato usab nga biyaan, ang sala, ang garbo, ang kalibutanong mga tinguha. Apan ang kapuli niini ang kalipay nga dili gayud kabayran. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.